for the big fight. Che. Just call me Cheche. Che. Chiki Parang. Taga Catalunan Grande, Davao City. I'm from Catalunan Grande, DC. Pero ang akong dating binoyanan. But my former boarding house. Diha dyan ko sa may SIR Phase 1. Actually, I came from SIR Phase 1. Di na tumatag na Dolanday, no? Yes, you cannot expect it. Dolanday. Unsa ra ko sa una? Who what I am. Before, yesterday, today, and tomorrow. Apan sa pagkakaroon. Before I let you go. Nabati na nako nga. Unsa ang tinuod nga kalipay? I feel like heaven. Si Dan ang akong long time boyfriend. Yes, I have a long time boyfriend, Dan. Dan Soy. Drink tubes, Lalois. Apan wala milungtad ang among relasyon. But our relationship is nothing. Nothing to lose. Ingon ani ang akong nasinati kay Dan Dolanday. This is the story. And my feeling. And story of my feeling. Mo ni ang gapnod sa akong kinabuhi. And the story of the stagnant of my life. Yeah, hilak sa kuha nita sa ibang mundag doon. Lagot na pala tumaslingan niya sa mga lagot na ka na mong ubiyaan doon. Soy. Inom to ba lalo? Ayaw bumiyain. Hilom rugot. Kano mo kong iumbiyan sa baywan ako nga na nila? Hilom. Wakay kwarta. Sa may kwarta, pikin niya kong 20? Kwarta ba niya dala yung kumain dyan? Ginatagal na kayo bumasay ka na puntang 20 ha? Bunga ni. Sabi na yung sige ko. Sarap, pikin na niya kwarta. Amin nag-iipagkapi na ko na. Ayaw ko ang kape niya kaya wala na yung kap. Ayaw ko biyay, Dan. Dan, ngano man magibuhat manimunin sa ako, Dan. Wala pa, batunon pa lang. Ngano magkakain mo kumiyaan, Dan? Che, unaw na. Kamano ba ka, Dan? Grabe kaya ko sa krepisyo, di mo Dan, taran nga, ikuan, gidawat ako, Dan.
Talang mga saway sa mga silingan kay Tony ka, di ka gwapong gisukot ka na ako. Ilang mga chismis ka na ka gwapo, pero kung ko nang gidawat, Dan. Bigo sila bukason kang likod, gidawat, nagyapon ako na, Dan. Nabayot siguro ka, Dan. Ano ba? Dili lagi ko, di na ko. Ano man? Di na ko. Kapoy na ko aning set up na tuwing ani. Usa man ka set up ka, sige kang likod set up na no. Yung usa man mo pagkuna ako na, Dan. Basta check, di na ko. Oh, sige. Ako nun ako. Hilo! Pobre na ganit ko. Upatol mo ka ng mga pobre. Saan may kauno na to, ani? Ano, di tinood? Grabe, gipawiyabang ko ni mo, yung mga pobre ko, yung okay na kay pobre. Oh, sa ilo ako, niuli naman akong ex-gag pa rin. Magbalik na lang, ikortahan naman to. Ano, nanay. Muna. Dalig mangga. Muna makibulag ko ni mo. Liwat yung kati mo, kuyuan ni mo. Liwat yung kuyuan, i-block ka na ako sa Facebook pa. Wala i-block ko. Ako'y labot. I-unfriend ka na ako. I-unfriend pa ako kunin mo, bahala ka diha. Basta magbulag ka, kaya di ko gusto nga mahimong katuka sama ni mo. Mas gusto na ko masinso sa kinabuhi. Ayaw ko na, Dan. I know, Dan. Pinuangan ka ng tahanan na. Oh, Batol, pagsulti kaya mo nang bigyan na. Ha? Bigyan naman na si Dan. Kuya, grabe kayo. Gingnan pa lang mga pobre ko no kayo, ta? Di ba siya gusto ako kay pobre daw, tagaw? Ina, ato nang yun sa simo, ha? Gidawat ka niya kay pobre kaw niya, karan. Nakakuha niya sa tanan ni mo. O inaana na siya? Pariyo raman ta, pobre raman po na siya. Kailas ko na niya. Makita ko na tawanan na. Dila raw ilabo na na, Tol. Ako, Tol. Humuhura di mahilot, anak. Kuya, sabi lang ko ni Kuya, sakit kayo gibuhat siya sa kuha, Kuya. Pero kaya na ko na mo relasyon ko niya. Ano? Ako ko niya, Kuya. Yeah. Tol, pwede ba nga kulay-kulatan ng Dan, ikaw lay hilot sa mumuho? Tol. Ayaw, Tol. Ayaw ka nga. Ano yung kayo ko? Tol, pili lang, Tol. Rampa, Tol. Ako may kanang niya, kanang una. Ako kanang naguna. Tama na, sis. Mabalos na, sis. Kuya. Usahan mo na ako tamagin ko ninyo, mga kuya. Mabalos ta. Ako'y bahala na. Ay kabala kay sumbong ta na kay Kuan Adalino. Sa Adalino na bahala na. Kaya ko ng busa ng lino, katong adariton sad. Dili, na si mga bata-bata nga mga maoy kumahubog. Basta magkasas party nila mamao, magbaoy na. Masuko na mapilig basketball. Sumuday, pukulata ta na sinan dito. Kami bahala na. Sidol. Ay, sige. Ay, ipahatag. Ay, 2.5 million na imutan. 3 million na lang na. Kailangan na kabutangan niya kung kwartas bangko. Sige, babay.
Pindan na lang ako ni... Ay, kanina lang 5,000 akong itip sa waiter na lo'y magpad. Huwag may ako sapatos sa kalibo na rin. Ako na lang naipahit sa sapatos, hugaw kayo. At kung ako kayo hago po niya akong trabaho, mag-meeting sa Australia. Unyang hapon, manihapon pa dito sa New Zealand. Ay, mulakaw na lang ko na unsanay ko. Ay, sir, mo ano yung sa garbage bag, sir? Sa garbage Ay, bag? that's bag? Ako ni. So, salamat kayo. Oh. Salamat kay I know, di man ako na kinalabawa na nagpapamagkukwarta. Pero ang ako mga importante dokumento na adya, salamat kay day. Nakitaan mo ko na ko dito, sir, si Muli Kuranan, sir. Pagkabutan di mo, pila may mo gustong madawas. Ay, ano, sir, ay, dili man nakuha, sir, Muhammad Hasan. Sige, sir, dili ako, sir. Sa una na. Una na rin, murag na matikdan ako nga maghubag po kang kasi. Mura kang... Uy. Nahupo mo ko, sir. Para magugugi kang dialysis, sir. Sabay ka. Matagtiki ka. Ano man? O pag magugay ka. Atitsay mo kayo ka, sir. Uy. Pusaon ka kami. Ikaw, sir, ba? Malteto ka talaga. O si panganin mo, iya. Ilan ba na? Iya. Kailangan siya iya, sir. Sige na, sultihin Alam mo, akong name tag, sir, oh. Ay, Chi di ka, Chi. Sige na ako. Ay, Chi. Ako di si Adelino. Adelino? Ano, yung hilalagay ka ng sanina nga murag plug, sir, no? Sir, no? Ako pa. So, sabay, mamagkuhan, tabi, tatawagan na lang kung kuhan, Adan. Adan for short. Adelino di ay, no? Adan lang ay muon, mantikang iba. Salamat kayo sa imong kaayo. Doha ka balay na Adelino. akong yatag si mo, ha? Pero sa tinood lang. Naluoy ko, kabako ko, sunada ka, gusto ka mo eskwela pati wasuntik. Gusto ko may eskwela, pero gusto ko ka nang wala vocational, destis na. Ay, dali ko. Pa-enroll kita. Huwag mo ko i-afford, boss Adelino. Uy, po kinabayanan eh. Bisag matagal na gani pa, uy pa. Eskwela ko ka na sa ado. Andili dato undang. Uy, kay dato mo ko. Di makalampos yung kapagtungha. Maulaw mo sa tani mo, ana. Ayaw ka ulaw. Maulaw mo sa uy. Sabi ako igabaw sa ana. Muta na po ka. Balo kasi... Ala, uy. Tiguwang na ko dahil. Gusto lang na kung naimotiman sa kuha. Di man mo kinahanglan nga pasobrahan kay basig maatakihon ko. Ako alam, medya-medya lang. Basta balimpay lang ko nga nako'y kauban sa ako kinabayon na kumupanaw. O sa uban ako niya ako milyonis kung wala na mabilan ani. Nakagili ni tunganan mo. Isa na akong anak si Alchera. Yahanan ka tungaon ta na akong kaptangan. O sama, sugot ka. Sige na lang boss Adin. Kanapas ko na kay bonus. Wala ko gift check anak, kanapas ko. Sigurado. Kaya bonus sa tanaw na ko ni mo dyan, wadyo ka katilang bonus sa katsukan. Nakape ko party sa una, pero napindi man mi. Nag-perform. Bao ba? Sige, uyon ka ni anak. Sige na lang, wala ko saan pumunti mabuhat, kaya mamali nagkabutang sa linya ako, diri. Sa may ganin mo din eh. Di ba ako yung gusto? Wala ko gusto ni mo. Wala ko gusto. Pero kaya na ta diri, para wala dali na tamahuman. Pagbalik na ta, please. Dili na pwede. Sali ka na nakitiguang nga dato. Oh, man sa inaana. Sabi na naman, ikaw bitaw gusto magkagdato. Ako gusto mo dato. Kanila nanawag ha. Kanila nanawag. Naka-silent mo din nila. Hello, sweetheart. Asa ta sa Hong Kong taman ni Hapon?
Sige. Sige. Ano na lang. Sa Hong Kong taman hapon niya. Mga tuta sa Twin Tower, ha? Mga tuta sa Twin Tower, manuroy ta dito. Mga kata sa Twin Tower, ha? Sige na, please. Ubalik na ta. Bye. Dili na. Ayaw na. Uli na dito. Wala na ko'y kuwan mo. Wala na ko'y kanang oras para mag-istorya nimo. Maluoy ka. Pagbalik na ta. Maluoy man ko nimo. Mabitong palak ko na ka na ko. Nagugos man kang din ako maging nimo, ha? Sige na. Kwartahan ka? Gwapo ka. Di ba ka gwapo? Naong kang kwarta. Ikaw mo sa ka kwarta. Ha? Salig lang ka kayo na puro dito akong ex. Oh, problema na nimo. Ako, nagkagay ko kwarta. Gusto ka kwarta, tagaan ka na ko. Balik na tabi. Sorry na, good. Para di po ka magmahin ako. O, na iPhone, o, imuha na niyo. Hindi ko gusto iPhone yung paghigugma akong gusto. Dali na pwede. Stop na. So alive, unusual, that classic sensation. Gusto ba makigbalik ka na ako baga jukig naong dulanday? Stop na. Nagtuo siya badala ko na yung bali-bali sa liog. Sa una pa na niya nga style. Anyway, magpasalamat lang ko naka-move on ako. Pasalamat po kung naabot sa kuha si Adan. Adalindo. Araw nga malipay ko sa akong kinabuhi. Hanto din hinalang. Inyusuwat magtatampo. Che. I had a feeling that you're holding my heart, and I know that it is true. You wouldn't let it be broken apart, 'cause it's much too dear to you. Forever we'll be together. No one can break us apart. Daghang salamat, suwat magtatampo. Unta nawasan ka, bisan og way klaro. Alang kaninyo, among kapamilya. Kung doon na mo'y problema, hala, suluha. How to bring friends together via physics. First, calculate the mass of each person. Verify distance to travel. Factor in the surface friction, because if there's something you don't want among friends, it's friction. There's no science to friends bonding. Have the new McDonald's Happy Bundle. 4 burgers, 4 medium fries, and 4 regular drinks. New McDonald's Happy Bundle. It's all good for 4. McDonald's Happy Bundle. Pagkaon para sa upat sa 495 pesos lang. Available ang pinaagi sa McDelivery. Dial 228-6236 karon. Ang driver, huwag ilang pahuway. Utong na, security! Tara! Sige-siging arkada, Hoy, tugar lang! kalitpod kong urong. Bisang grabe ang laban sa dalan. Kinahalagyapon ko, kapag huna-huna sa akong mga pasayro. Maayo na lang, kay presto na akong gigamit. Maungaw na yung perya, og sakto nga akong kita. Salamat, Noy! Kung gusto ka nga maayo ma-break, dinhinata sa nasulayan na ug gisaligan sa mga driver. Prestone Brake Fluid. Dili-daling mo ini para siguradong mukupot ang imong brake. Protektado pa sa taya ug walay leak sa rubber cup. Ako si Jay Coronel, jeepney driver. Sa Prestone Brake Fluid, siguradong anaa ka sa mayong kamot. The
gawing Asi-Magical ang inyong sinigang. Mag-Maggi Magic Sinigang, yung kulay yellow. Ako si May Basok, barangay health worker sa buntag o nagkatiman sa tulog ka mga bata sa gabi. Makaingon gyud ko nga lisod ang trabaho, pero sa akong abilidad makalahutay ko sa pagbuhi sa akong pamilya o pagpareskwela sa akong mga anak. Tungod kay dili ko basta-bastang masakit. Kung ubuhon ko, mayra ka ang akong tumaron. Sigurado ko sa abilidad para to ang presyo o epektibo pa. Myracaf, epektibo kayo sa presyong abot kaya. Ang dekalidad para sa mga abilidad. Doon na say Myracaf Syrup para sa ubo sa mga bata. Ginama sa Unilam. Ambroxol is the generic name of Myracaf. If symptom persists, consult your doctor. Sa lahat ng nagbibigay ng saya sa ikasantang Pasko ng Coca-Cola, maraming salamat at maligayang Pasko. Ituloy ang happiness! Ang tanang matang na ay first time. Makahuna-huna ka hinuon o kinahanglan gyud bang buhaton kining tanan o dili. Parehas lang na sa usa ka pag-amping sa panit. Sulayan ang skin renewal system sa Maxipil. Ipabago ang panit sa natural nga paagi. O sa tulo ka stages. Una, paghaptos. Ikaduha, nagapula. Ikatulo, napanitan. Sa duha lang ka semana, angay ang imong kahago. Tinaw sa imong panit, hangis o tunay pagbago. Sulayan aron imong mahibawan. Maxipil, the first step to Cutis Artista. Experience skin renewal with the right exfoliation regimen. Exfoliation takes away dead skin cells to reveal Cutis Artista. Isang araw, may dumating na angel na may dalang good news. Alam ko